Ngadto mi padong sa yuta sa ginikanan sa akong mama ug mibisita mi sa yuta nga bahin sa akong mama nga gikan sa iyang ginikanan. Ug among bisitahon ang yuta nga bahin sa akong mama kay tan-aw namo kung maayo ba tamnan. Ug nakuyog namo si papa, ang akong bana ug si mama ug naa mi kauban nga mutan-aw sa yuta kung maayo ba siya tamnan. Unya tan-awa o nabalik na jud ko dinhi dapita nga kaniadto nadakaan ako kauban sa akong lola mag adlaw-adlaw musakay kog kabaw dinhi og happy ug enjoy kaayo ko kauban sa akong lola na inahan sa akong mama. Kay piminti ko niya pasakyon og kabaw usahay na tan-awa. Unya mauna ang pili nga karaan na kaayo ng piliha perti na yung karaan ning piliha kaniadto kani nga bata pa ko nga kaniadto mahinumduman nako nga maglingkod-lingkod mintulo dinhi kauban sa akong ig-agaw nga si Juby ug ang akong lola nga si Mama Teresa nga inahan sa akong mama nga magnaon mi og pili ang pili kay ba kinsay nakakaon og pili nindot kay pili kay mura siya og lami nga mani pareha siya og kalami sa mani unya tan-awa padong nami sa yuta sa gidikanan sa akong mama nga karon gibahin-bahin na sa mga anak unya padumi sa yuta nga bahin sa akong inahan sa akong mama nya tanawa kaniadto takas kayo po kaon dinhi kay daghan kayo ni kaniadto pinya balanghoy kamuti daghan kay ning mga tanom kaniadto perti pagsagka lang nimo pag-akyat nimo perti daghanang pinya diha dapita unya mga kamuti o balanghoy mao dito perminti tanom sa akong lola kamuti balanghoy saging daghan kay siya tanom kaniadto na dudu na ni na takas ko din kani adto na kanang babuwa ang babuwa ay na kay hinumdum ko dinhi dapita kaniadto nga puno kay ni sa munggosan kaniadto unya daghan kay mag-harvest dinhi kaniadto sa munggos unya happy kayo ko dinhi kung tig-harvest na sa munggos dinhi dapita ug usahay itanom sa akong lola dinhi mais unya gikan diri sa pikas mga kamuti balanghoy o kaning pinya unya diha bahin dapit sa akong mama sa ibabaw diha pasagka sa ibabaw mga kapinyahan po na diha dapita perti daghan nga pinya kugihan kay to akong lola inahan sa akong mama